Oy, tao karon bay. Agay! Ginagawa mo. Uy, jackpot! Ang gawat na anak ko. Guy, wala na pud si Uncle. Nagnilakaw na pud si Uncle, oh. Agay! Danhira ba kayo kusig kakitag kwarta ba? Wa, siguro siya kabalo nga, danhi ko makatag kwarta. Agay! Wala na ko nili. Sige na, ay, jackpot, dali ba? Uy, pitaka! Jackpot na yun ni Ron! Agay! Sus! Wajid kabalos angkol ba? Tabla yun siya karon. Jod, kabalo ni si angkol ba nga? Agyaanan dani. Sus! Maka-jackpot na sad ko karon. Oh my God! Wow! Gani, wala to siya. Sus, wajid ni kabalos angkol ba nga? Gamay kay kumakaag ko dani, oh. Oh, torang jackpot, oh. Oh, tora, oh. Agay! Mapriso ka! Iwa, di na ako karon ba? Oy, tao karon bay. Sulig na ko eh. Ginagawa mo. Nako, eh. Agay! Mapriso ka! Uy, jackpot! What? Ala, sa mani. Jackpot na dyan ni Ronda. Tuloy kay ko. Uy! Naapa dyan. Oo, sa ako multikabi. Napilin ako pitaka, be. Uy. Apre. Ala. Oh, dito. Bantay na karon na. Kawat kan. Kali si pangawat nila. Sama ka? Hindi ka anak. Ambil na. Kawatan gab. Ano dyan makada? Agay! Mapriso ka! Ano nangawat makada? Ay, dali. Ay, dali. Kawat na anak ko.